Nangayo pasaylo ang driver sa usa ka trailer truck nga matud pa nawad-an og brake sa Barangay Tingob, Mandaue City niadtong Sabado sa gabii. Miatras kini sa mga motorsiklo sa likod niya nga misangpot sa pagkamatay sa tulo ka mga tawo. Diin ang duha dead on the spot. Ang detalye sa report ni Nico Sereno. Sa kuha sa CCTV, makita ang truck nga may kargang container van nga nagsubay sa patungas nga parte sa dan. Ni preno kini maong mihunong sab ang mga motor nga nagsunod. Taod-taod, kini na ang nahitabo. Niaksyon pa paglubag ang trailer, maong naigo sab ang laing motor nga atua sa daplin. Maaninaw nga may nalatayan ang trailer kay daw miuntol ang ligid niini. Matod sa driver sa truck, may laing sakyanan nga kusog mikurbada. Maong ni preno siya. Apan didto na hinuon na highball ang iyang gimaneho. Mga katong sugat ba nga kusog kay siya. Ya, ni ball brake ko kay hapit mo maigo. Ya mo to ni tabo ang ning nibuto ang foot valve sa ko ang trailer niya. Sa kung saon ako pugong nga dili na ko ka dili na mo atras, atras gid siya. Nangayog dispensa ang driver sa mga namatay ug nasamdan sa hitabo. Mipasabot sab kini dihang miatras na ang truck, giaksyon niyag lubag ang manobela padung sa balay aron dili kini mulahos sa mas daghan pa hinuong sakyanan. Nga elbo pasaylo ato sa nahitabo nga nato kay wa mo na ko matuyo. Di jud tinuyuan. Di gyud ay para para ginako aksidente gid ang paghitabo kay kalit ra man kayo gud siya gud. Kalit kay siyang pagka pag-brake nako ditso gid buto ba. Sa maong aksidente, duha ang patay na dihang nadala sa ospital. Ang angkas sa duha ka mga motorsiklo nga naigo. Samtang namatay sab kagahapon ang driver sa usa ka motor nga naigo. Ato nga time critical pa lang ang iyang condition. So from Eversley, gi transport siya to Vicente Soto para dito ang iyang operation, and sa amo ang nahibaw sa information nga nakuha nato nga na kabtan siya sa iyang kinabuhi mga wala yesterday, April 12, around 2 a.m. The driver, ma'am. Giandam na ang kasong ipasaka batok sa truck driver. Pahimangno sa kapulisan, mag-amping kanunay sa kalsada para makalikay sa disgrasya. Nico Sireno, Balitang Bisdak.